Wala pa'y nadawat nga direktiba ang Department of Agriculture kabahin sa pagpatuman sa price ceiling. Sa pagkakaroon, igo lang una sila sa pagsuta ug monitor sa presyo sa bugas humay sa kamerkaduhan. Kaganihang buntag, usa ang tabunok public market sa Talisay City sa ilang giduaw. Atong sayran sa live report ni Femery Dumabo. Fem? Lan og sa sugod pa lang nitong Lunes ni pakatap na og mga kawani nila sa Department of Agriculture sa Rehiyon 7 ngadto sa mga kamerkaduhan sa tibuok Central Visayas aron sa pagmonitor sa presyo sa bugas humay. Sayo ganihang buntag random nga giduol sa taga-DA ang mga tindahan nga namaligya og mga bugas dinhi sa Tabunok Public Market. Apan giklaro ni Dr. Ana Delza Barimbaw, hepe sa DA7 Industry Support Section, nga igora silang nang lista sa mga presyo sa bugas ug asa gikan ang bugas nilang gipangbaligya. Giubanan sila sa tagduma sa Tabunok Public Market. Doon na tayo mandate sa EO 39 series of 2023 nga mag-conduct ang DA o price monitoring sa atong bugas. I-consolidate din nato atong mga na-record nga data and then ato ning i-handos dito sa Manila Central Office. Gipasabot ni Barimbaw nga wala una nila hisguti ang mga tindera o bugas kabahin sa Executive Order 39 ni Presidente Bongbong Marcos nga naglatid kabahin sa rice price ceiling. Sa ilang monitoring sa Tabunok Public Market ay naa sa 41 pesos ngadto sa 58 pesos matag kilo ang bugas humay. Mato sa mga manindahay nga katapusang nakapauminto sila o ginayhinay nga mukantidad tanan og 2 pesos sa presyo sa bugas humay matag kilo. Sugod sa Hulyo, hangtod na sa unang semana pa sa Agosto. Ilang gitataw nga mas dako pa unyang ilang alkansi kun higpit na ang pagpatuman sa price ceiling nga 41 pesos matag kilo alang sa regular milled rice o 45 pesos matag kilo sa well-milled rice. Dako na jud kay los among amon alkansi. from mga July hinahinay ra to siya then August wag napas pa wala nahunong na sad to mga tunga-tunga sa August. Mao ra na gid among presyo gid wala yung mga ni 70. Apan kining usa ka wholesaler nga tindahan mitataw nga dira kaayo sila mapiktuhan kay sagad sa ilang baligya nga bugas imported gikan sa Thailand ug Vietnam. Analang sila 5 ka klase sa mga bugas nga gikan sa lokal. Dili man may maalkansi kon ang among na-purchase mga imported katog yung excluded man na siya. Gipadadaan man karon og messenger nga excluded na siya. Mga 100% nga bullhead. Katurang mga included sa price down katurang 40-30%. Adunay dul-an sa usa ka gatos ka mga mamaligya ay og bugas sa Tabunok Public Market. Labing ninos, 295 pesos ngadto sa 6,147 pesos matag buwan ang stall rental sa merkado publiko. Depende sa gidakon sa luna nga ilang giabangan. Samtang gipaybaw sa Talisay City Agriculture nga sagad sa abot nga maani sa mga mag-uuma sa dakbayan alang lang sa ilang personal consumption. Tungod niini, dili sila apektado sa price ceiling. Aduna nalay 23 ka mga rice farmers ang dakbayan nga gatikad sa 13 ka hektaryang basakan sa Barangay Linaw, Muhon ug Puok. Mostly ani nila ma'am is kanang tenant ra. So naadyoy lahi ang tagiyag yun sa landowner. So nagbahin ra sila. Personal consumption ra gyud. Amo gid silang i-invite sa kanamong payday nga agrofair kanang twice a month. Kanang matunong sa ilang harvest season ba niya. Kanang maglisod gid sila og baligya kaya moingon sila nga kulang pa sa ilang consumption. Matod ni Bonsobre nga matag tuig usab makadawat og ayuda ang mga rice farmer gikan sa LGU sama sa mga equipment, fertilizer ug uban pa. Lanog says matod sa taga-DA nga mupay sab sila og price monitoring sa mga gipambaligyang bugas humay diha sa mga gagmayng merkado sa mga barangay ug sa satellite store diha sa mga sitio. Samtang ang Department of Trade and Industry ang nipaygayon usab og price monitoring sa mga gipambaligyang bugas humay diha sa sud sa mga mall o sa department store. Lan? Okay, daghang salamat, Femery Dumabo.